Tungod kay holiday, gipili sa uban nga musuroy og mag-relax lang karong adlaw. Apan subay niini, aduna say pahimangno ang health officer paglikay sa grabing kainit karon tungod sa mga posibleng epekto niini. Ani ang report ni Nico Sereno. Nalingaw kini makabataan sa pag-ambak ug pagpangaligo sa dagat taliwa sa grabing kainit karon. Enjoy sila sa maong bahin sa baybayon sa Mactan Channel, didto lang hinuon sila naglangoy-langoy sa landong nga dapit. Mas nahugyaw pa dihang mibawd og jutay epekto sa niaging barko. Sa may Pahara Park sa Mandaue City, daghang mga pamilya sab ang nagrelax ug nagpahuway una labi na kay holiday. Kung ang uban misuroy ug nagtambay ilawom sa taytayan, dunasay nahimong pastime na ang pagpamingwit og isda, apan samtang naghuwat, misiguro nga mipahimutang sa landong nga parte. Sa Pikasbahi nagpahimangno ang City Health Officer sa mga tao magmatngon sa grabing kainit karon. Dili magpabuwad sa adlaw kung grabe na gyud ang init ug siguroong dunay panagang. Mga payong or anything nga mo cover sa atong kaugalingon para dili ta mainitan kay delikado kayo ta sa kanang mga heat stroke, no? Mahilo, ma-dehydrated pa ta kay mahutdan tag tubig sa lawas. Malipong ta, no? Mapagkahilo, malipong. Unya naapay uban nga atakihon gyud sa ilahang sakit. Sa pagkakaron, wa pa hinuon kaayoy nabantayan nga mga heat-related nga mga sakit sa kabaranggayan. Wala pa hinuon ta ka kitaan na nga mga consultation sa ato ang the usual ra gyapon walay nakita nga sudden increase in the number of mga heat related. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.